sa panahon po naning pandemya, syempre, ang ato pong mga entertainer, sama ning mga songer. Kay mukan man sa song, di mga songer. Oh, hana ha. Oga, eto, atong istoryahan ni kay ang atong certified gahi kabay karon, ha? Usa ka Cagayanon singer. Okay? Ang version sa Cagayanon singer nga si Winsett Hakot sa kantang Kaya Pala ang nahimong best song karong tuig sa kapamilya employees Himig Handog. Gi-compose kini actually sa dati natong kauban si Maria Pilingera nga si Jen Abanay kung mas na ilang si Mary J karon, ha? O karon kumusta na to siya? Kumusta naman kay kani siya gakanta bega po ni siya karon, ga-entertain dati pero karon kumusta naman kayang kinabuhi karon? Makauban nato karon ang atong certified guy kabay nga si Winsett Hakot. Hello, good morning! Morning, mga kagay. Gahi di ba? Winsett. Good Winsett! morning, sir! Long time no see! Super long time no see. Sir Bern, marag 2 years na siguro. Kagay art sa mga event nato sa dati. So, na si Winsett na perminte ato ang suki. Muna, Kumusta na si Winsett? Taliwala sa pandemya. correct. Actually, grabe gid ka-affected atong nag-start ang COVID kay COVID times. 2020, canceled tanan nga nakaset na nga gig for the whole year. So, super affected. So, I decided na magbalik sa akong profession, which is nursing. So, nag-nurse ko balik. So, after that, Asa ga duty si Winsett? nag-duty ko kadali sa JR Borja Hospital. Tapos, nag-resign ko kay I decided to focus studying para mag-take og NCLEX para ma-USRN, Registered Nurse sa Amerika. Tapos, 2 days ago lang, ni-pasar ko sa exam. So, bless sa Diyos. Good. Oo. Galing. Unsa ba kalisod na sa tinanay lang katong pag-transition sa pandemya, siyempre tukar-tukar, di ba? Nagkuan ga-compose pag yung mga songs, mga ana. Unsa ang kanang katong nga mga time nga murag kadyot lang murag na nga cancel na ni tanan galing ana. Unsay struggle ana Winsett sa tinud-anay lang? Sa tinud-anay, Sir Bern, grabe gid siya ka-struggle kay struggle financially gid siya. Struggle financially. So, imbis na naano ko gipang set nga himuon sa akong kita ko no ay unta adto nga naka-line up nga gig for 2020 wag gid siya na dayon. So, ang akong tinigong didto nahimo siya og kuan seed money isa sa nakatabang sa ako para i-take to nga exam. With the help of my family as well. So, mo to siya, gitaya na ako kung unsay nasa ako para magbalik sa akong profession. And mo to siya, hope mo-abroad ko. Ang kasagaran na itabo, ang problema ang kasagaran kagay art sa mga entertainers, kay siyempre wakaandam sa pandemya. Walay mga savings. Ang siyempre, kay ang kita, igura po na yung marulyo-rulyo. Ikaw ba, kumusta ang panudlan na nato kaning mga panahon na sa pandemya? Makakaon pa man. Nakasave ba? Nakasave. Kay, kasagara, uban ba may problema sa mga uban entertainers? Kay, di ba? After na walang mga gig, tapos walay savings, medyo dito nagkapuliki. Ikaw ba, nakahipos ba kagamay itong mga panahon na nga gagigig pa ka? Kaloy, sige no, Sir Ben, grabe gid ko kuripot, as in super kuripot. So, nabuhi rasad ko sa 2 years na wala ko'y trabaho, wala income, anana. And with the help of the family po na nag-support, nanha. Pero makaingan ko nga, super lahi sa katong naagid ko'y income compared sa karon nga. Walay mo sulod, puros lang gawas. Ayun. Super affected yun. Ulo ka gay, Bern. Gusto lang ko lang ipaabot, no? At may mga kauban mo kaning CDO, Musician Artist Alliance, no? Na ba kayo naapilan nga organization po diri local musicians or performers nga mga organization diri Winsett sa CDO? Wala gid siya what kay specific nga naapilan nga org, pero I think friends na ko majority sa mga musicians diri. So you're familiar with isa na si Sir Bernie, charot. kanang Winsett. So
Yes, Familiar sir. ka sa CDO Musician Artist Alliance. Kana sila. Murag dungog na ko. Oh. Murag familiar siya. Kani, yun ani ha. Kuan yun. Nang hinaot ang mga musician sa Cagayan de Oro na sila po unta maapil sa ayuda sa lokal nga gobyerno. Patay Wa sa na gyud in town sila'y mahimo. Grabe gyud daw kaayo kapait ang ilang pamilya karon. Mao na ang isa, dili niya ba sa imo Winsett no, pero ini ang mga gipasinaw ngo sa mga lokal nato nga musicians. Mao ni ang dakong hagit ana. Ay man Sure. Winsett eh Tadabi. kita lang na sa yung naong sa TikTok mag-million views. Problema kay mga misisya kay mga gwapo-gwapo man na sa profile pic kagay art na mga sexy man na. Di na po na matagag ayuda ng kalakihan. How bitaw nga si Winsett, wala din matagayan ko doon. Kaya ingol man na sa ingol nga. Kaya nagwaya niyo, perting sinawa pag hamis pa kayo haping. Oo, correct. Sige pa, pero makaog ka ng kuwan. Bitaw, Winsett, Yes, sir. kanang may ka kay at least probisan pa mag-tit ka og exam lang ga, no? Ang yun, ani yun. Kana bang, kung asa man kung imong passion, and your passion is into singing Music. and performing, ana, unsay kanang maayong hinuon ani sa uban ka nimo mga kauban ba? Based sa akong nakita, daghan kay kong mga musician friends na ilang ginuhimo kay ga bawal naman mo gawas. So, gigamit nilang social media, ga perform sila live on Facebook, tapos butang sila sa ilang GCash or account number, then tagaan silang tip sa mga tao. But then, I know that's not enough good na para ma-maintain ang ilang needs. So, siguro, just, isa po siya ma-advise kay, just like me, from making money out of my passion, libalik na lang ko sa akong profession. So, kung nasa may mabalikan na profession, why don't they do that? So, ang third po, ginampo na ako nga madunggan ka sa Ginoo sa gobyerno nga matabangan ng mga super, pinaka-na-affected. Oo. Basta mag-ampo daw lang ga specific. Kinan mo nga punta. True, specific punta yun. sa City Hall. Wala pwede ba nga punta doon sa gobyerno. Lapad kayong gobyerno. Oh, lapad. Kaya ang gobyerno po, ang Butuan, gobyerno po. Ang Cebu, gobyerno po. Punta madunggan ta sa mga kahig batikulon nga taga City Hall sa Cagayan di Oro. Grabe ka-affected yun ang mga musicians as in super kay mura gid na ang panginabuhi gud sa uban like Siya, no? every day, every Tawag night. nato Winsett nga ang mga musician, artists, nabutang sila nahimo ang mga entertainers nahimo sila karon one of the vulnerable sectors. Correct, tinod. I agree. Tinod. I agree. Time sabi ka lang unsa to kay Unibar ni ganina nga unsa to na kay kanta ka to ikaw nagkuan niya. Dagan man siya mga songs na siya mo i-compose na isa karon na. Employees sa himig handog. Yes. Kaya pala, Oo. di ba ako as a journalist, hindi ko mo po ana. Mo to ana. Pwede ba sample na to na unsa nang kaya pala? Ay. Sample daw ko be kay ay na malingaw na diha. Ana. Unsa nang Okay. Ang kanina song kay si Gigi ang nag-perform atong finals night and then i-release ni siya isa ka ni Jonah. Si Kwan ba? Gigi Vibes ba? Nag-viral. Kanang gwapa ka rin ba sa masagay? Katong Pasalo kasi Gwapa imong ka, uyuan. Vincent? Kanang sa imong uyuan, pasensya kayo, ano na siya nakakuha ng gadyo. Nakatuto mo na sa ayuda. Muna wala. Sample daw ana be, sample Sige. daw. sige, kaya pala din, sir. Sige. Oo, kabulo anang kaya pa. Ano ba ako? Ikaw pala. Ikaw. Light. Kanduga ang ayuda. Ikaw pala. Ana. Kaya pala nalangay po to. Kaya pala nalangay ang ayuda. Lay po to. Perform song na sa ayuda. Ni Asi. Okay. Miss Winsett. Okay, this song is called Kaya Pala. So, muna siyang chorus sa song. Nahihirap umamin
natatakot sabihin ang aking lihim, pinipigil ito ang damdamin kong bitin na bitin. Ito siya. So, bakit ngayon ka lang? Hindi mo nga ang lasted bitin na bitin. Kaya pala nalangay. Ang Kay, inaot tapos, kami nga, Juan, ano mo kang inspirasyon, Japon, mga musicians diha, mga entertainers and performers, timan ininyo, ang bagyo, mula bayra, walay bagyo na magstambay ra. Na, Pamina mo sa inyong uyuan, pamina mo sa inyong uyuan. ang kinabuhi. Message ni mo, Winset, para sa mga kaubanan nga mga artists, musicians, performers, and singers. Para sa akong mga kauban nga musicians, especially ang mga kagayanan musicians, ay lang mo kawad-an og paglaom kay kami bitang tanan, mahuman lagi ni siya, sama sa giingon ni Sir, mahuman lagi ni siya tanan. Ay mo kawad ang paglaom at the same time, kung naatay mahimo, himo na to. Just like katong uban akong musician friends na gamito ng social media, para maka-extra income sila. So, mo to siya praying for you guys and kita-kita na tapuhon. Winset, kabalo de ko mag-atang ko sa imong version, girl version sa gahi ni Bay nga jingle. Ana! Gahi ni Pwede! Bay. Ni Bay. Grabe kagahi! Tapos girl version, gahi ni Bay. Tapos babae Oh, yeah. magsulti. Lahi ra gyud mabay mo siya. Gahi ni Bay. Lahi ra gyud siya. Daghang kayo Yes, salamat. Thank you, Winset. Thank you! Grabe guys! Others, keep on showing the world your talent that will empower others when they will hear. Correct. Salamat kayo, Winset. Thank you! Sa ulitin! Mga mga kagay, si Miss Winset, ang kuan diva sa Yan. kabuyan. Shout out sa tanan mga musician nato ha. O sa tanan mga entertainers. Hello sa iyong tanan diha. Alas sa Tamang pagbalik,